Welcome back mga kapuso sa mga nakuryoso kung unsa ang sinugdanan sa istorya nining Langob Shrine sa Our Lady of Guadalupe. Nagsugod kini ni atong 18th century then dunay usa ka tawo nga gitawag nilang wild chicken trapper ang nakakaplag sa imahen sa mahal nga birhen sud sa usa ka kuweba. Ni atong May 1902 dihang miigo ang cholera epidemic sa Sugbo, gatusan ka mga residente ang nangamatay, hinungdan nga daghang mga tawo ang nagampo ngadto sa Our Lady of Guadalupe de Cebu. Gani nagpahigayon og prosesyon matag kadlawon ang mga mulupyo gikan sa Mayo hangtod sa buwan sa Hunyo. Gumika ni ini ni kunhod ang gidaghanon sa mga nangamatay hangtod nga wa nay kinabuhing nakalas. Ug sa mga gustong mobisita ni ini sakay lang kamo og PUJ paingon sa Guadalupe ug ipakanaog kamo sa driver sa daan paingon sa Langob ug mahimo kining malakaw pipila lang ka metros. Gila isip patron saint sa taga-barangay Kalunasan ang Our Lady of Guadalupe ug aron sa pag-ila ug pagdaig sa patrona magsaulog og kapistahan ang mga taga-barangay Kalunasan matag July 14.